Pero, tempa, nadaing kanto nga lapis? What a question. English. Ako di ay. Ako ang buhing ebidensya nga doon ay inkanto nga lapis. Sayo pa. Maya mo sayo ni mo. Pungis ni Soy. Siyempre. Taysa, bungis yes. Ha? Nga naman. Kanang, nganong nahimo man kang lapis? Ala, sige kag balik ana. Sige balik. Ngang, nibong lagi ko ba? Ano nahimo kang lapis? Kaya akong libawan, ang inkanto, sama sila sa kuan kanang, para sila tao ba? Sama na mo. Sa ko ng gigon, dagan ming klase sa inkanto. Doon ay sasama ninyo. Apan? Dili yun. 100% nga susama yun sa inyong bayhon. Sa lakton, adon na gibikalayan ninyong mga tao. Sama na ko, o sa ako kalapis. Ngano ganing, o sa kakalapis? Usa lang ko sa mga lapis sa among kalibutan. Dagan mi. Ado namin tagsa-tagsa kahangyo sa among hari o reyna. Alang sa among pamilya o kaugalingon. O garon matuman o gihatag nila kini kanamo. Kinahanglan nga mulampos mi sa among misyon o gimbuhaton nga mao ang pagtabang sa nang hinahanglan tini sa inyong kalibutan. O mi, ako. Gitugyan ko ni Popo diha ni mo. Aran, magamit ang among abilidad. O, inuntang power. Kinanglan, ngayon mo kong gamiton. Gamiton? Ma, gamay ra lagi atong naani ron. Ay, mawalagi na ko eh. Init magud kaayo ang panahon. Nangalaya ang uban. Unya, wa kay mamunga nga itong mga utanon ron. Gisigil man tanan nato buo-buo ka ng organic nga fertilizer man no? Oo, hasta ang yuta gisigyan sad nako og abonog fertilizer na. Bitaw, pero dagon di gihapon sila sa kainit man no? Depende na. Naidag-on, nya nasa dili. Ang atong tanom, gidaog gid ang uban nako eh. Mao ba ma? Nabalakasat ko kay naibang tanom nato, gikaon sa mga mananap. Oh, mao ba ma? Kana bang pesticides ba? Fungicides, o kanang gitawag og white flies. Aw, mao ba ma? Mao nang nangalaos, nangalayang atong mga tanom na nag-uul gid kay kustanan ay. Ma. Pwede kay powder ba, Chris? Wa, kay gamay naman mi og halin ni mama ron. Igo naman to para palit og bugas ug sudano namo. O para sa tambal ni mama. Uy kaon ron. Gamita ko bagwes. Gamita ko bagwes. Gamita ako. Nakadungog ka na ako, bagwes. Gamita ko ba? Bungis-ngis. Ngano day pagwis oy. Ah. Unsay bungis-ngis? Ah. Ingon ka, bungis-ngis. Ah. Ano ka? Lo. Ano di ko? Oo. Ay, wala to eh. Yan na to na oy. Chiska. Aw, share lang taan niya akong baon o. Ayaw lang. Magkuhangan na ni mo. Dili laki, share taan ni. Imo na o. Nga ako pud ni. Ayaw na lagi. Wes, gamita lagi ko. Sa matikas paggamit. Ha? Uunsa yun saan paggamit pakwis?
Ha? Ano pagtubag na gogol? Ikaw sad ba? Sprokitikay ka. May buong na lang na imong classmate. Ilom na lang. Ano? Buhata na lang akong gisulti. Gamita ako. Pag doon nga, kung gusto ni mong makaon, sige dayon. Ha? Magwisiki na pa, dawatan na ni pa. Imo na ni, Salamat, Siska. Kadya ako sinibutang kadyat ang sandwich nga imong giatag. Kanang na ako'y nalimtan sa room. Kadyat ako. Pabalik na dayon ko. Ha? Bungi sis. Nagpalayo ko ni Siska ron na dili siya may buong. Ano siya ito gisulti ni mo? Pag drawing kung gusto ni mong kanon. Sige. Nanay papel bungis-ngis. Sige na. Gamitan na ako. Pag drawing na dayon. Oo. Oh. Kana, very good. Tama! Hala! Siupaw! Nganong nahimo tinood ni Siupaw ang akong gidrawing? Gaga. Yay! Nagamit na gyud ko nimo. Yan naman ni bungis-ngis. Tinood yun ni? Sprikitek. Ta. So, yung kaon. Aron may bawani mo. Kung tinood, bagyan na o dili. Sige na dayon. Gigi. Hala, Todd. Tinood ka di nga Siupaw bungis-ngis. Hala, dili ko makatuwi ni Do. Ikaw ni gani ka. Tuola lang. Miyaw eh. Bungis-ngis. Gamahanan gidi ka siya. Usa ka kagamahanan lapis. Salamat, bungis-ngis. Agay, napit ko. Sorry. Bungis-ngis, pwede mo hangyo. Andiyan man na. Pwede na ako tagaan akong amigang Siska. Kay iyabay akong giyatagan og baon niya ganina. Wa pa lang ako kana, pero kuan ba, akong pasabot ba? Dining, wa siya, magdinaw na ko. Ni-share siya na ko. Butan si Siska. O kayo, basta botan, dili daw. Ang giyatagon, ako nang gantihan. Sige, pag-drawing og laing siupaw, para ni Siska. Yay! Salamat, bungis-ngis. Pwede parisan og juice? Sure! Abi na kong pulveron. Sure kayo. Go! Taro nga og drawing ha? Pwede sa dugos? Pwede kayo. Ay, daghan na kayo. Juice lang. Pwede ganit chicharon. Kay. Ug unsa pa? Sige, mag-drawing ako. Pero juice lang. Ha? Ako'y isang lapis. Dulo ko'y matulis. Naiguguhit ko ang bawat maisip. Nabobura ko rin ang bawat sulatin. Ako'y baliktarin. Ulo ko'y gamitin. Bisag bati kag tingog no, pero makalingaw ka. O, tanawa, mala. Wow! Siupaw, orange juice. Yes! Salamat, bungis-ngis. Yay! Yay! Why sa pa yan, bagwis? Ako na ihatag ni Siska. Siska! Na ako ihatag ni mo. Hala, siupaw og orange juice? Diin man ka, ana.
Ito si Junta, tulad si Junta. Magturaw anak siya. Ito Rajon, no? Magtas John. Ito Rajon. Yang macam yang si Pui si Bunso menyigo sa pagburo. Yang kani mantana to igo. Pagtalikod ni. Bunso baba. Baba. Okay. Bumbong na. Ito to. Pre, asa daw ka? Nama kaking mo na kauban. Ay, katinis. Wala din pa sa'yo, pre. Spinos mo. Wala. Hindi ko lang gabi lagi. Wala, ito balay. Ano ba mo? Karang panabasahan siya to. Pagbasa lang ba ulitan, lunggo mo. Parang tabray ipakita. Pre, ate mauwa mo kung ano ito pre na mo ko'y kalagan niyo mo ito pre, pista gahin niyo pre. Ay, lunggo. Lagi, mauwa bitang hay mo. Yan kasama ito yung asawa na, kalingan na kung yung asawa niyo na. Gago niyo mo Dong, ito. alay ko. Kailan ka na? Alay, pagtao na mo itong may pre. Bilmar. Ito may Bilmar. bati. Maorig na ako sa mga kayo. Ay, sa dali mo. Gabi yan ay kuan. Bintagan dumis ko. Hindi, gabi, bukaw, man. Tumupan ko, lagi na ilagay mo lagat, di. Ako yung tindog mo, marang butahan ko diya. Hindi, Wala na na. wala na lang, kaya kita pula ng kuwan. Ako, dindyan o dudong. Tulong namin. Ton. Naman na magkaroon. Ayan, balik ba? Banda na, paso na puti ka dito. Ay, napagilis kay Layo. Sakit kaya kung balit ang. Ini may, hugas kayo, inagumatay ko. Dapo, lagi naman niya. Nagpahisibat naman na ini. Palas, gisa sulod. Alis nga. Ibali isting. Mauwi ko ito. Lakas titi. Gawa, sundawat kwarta. Lakas titi. Kaya pag kinahon ka. Paano na? Kambiyan mo nun. Ano yun? Pagkambiyan niya. Bantay, may na. Di pa na na, transfer. Ako pula ulit ating tagrabos. Suyo po na so. Suyo po, magtatan ng saya. Wala, sige sayang. Wala ka na dito ko kaya. Sa Bisaya, tumituwag guru yan.
Tulit. Wabalik na yun. Isa gasta ng tagay eh. Tulit na sila na. Namiya yun sila so. Anis tulit tulit. Ito sila kawat. Kung naligo pa. Oh, nani dire. Chat yun na. Sa ay, maang taso. Anis ko niya no. Asa? Nawa ka na magabi lagi. Hindi. Yan ang wala kita patambay. Ayaw ko ko. Kana matalas dili maro. Wala yung saban. Yo. Sa ganahan na Wala yung kita tatag. ganahan. Yo. Singgiti ra na. Yo. Daw, palit daw. Ilang? Nalibang pa. Ay, dahan Ibang pang tao. Hindi ka malibang. Hindi. Oh, tayo na. Ikot ka. May kaya pa kumain. Palita ka sa umay daw. Pila. Pat. Dala na kan dong. Init man daw. Yung nakaidala niya bugnaw. Dali ang bugna no. Importante bag-on siya. Tuyuhan pa din na. Doon ko kanya halang lo. Halang dai. Balik na Balik dali daw. Tayo na lang suka sa Ini ba? Wala. Wala na. Pagpila man itong box nito. 12 adag ko. 10 ang gagmay. Sige na lang gagmay. May kuwan mo ay. Ay gagmay Diyos ay. Ha? Wala gagmay. Wala na? Kaya lang tag-12. Pre, ito na siya kami pre. Yo, gagat na ko bulok ko. Oy, dili ko mo ba? Bubong video ko. Yan, ano ba yan bibili ino mi. Now, kaya ko mo ulit ko na. Dito na niya. Ayaw mo ko video ko ha. Kabe kayo. Tulog ka. Taraw. Kailan na pala yun? Ikaw mo siya na ubang ka pre na. Bita, balik ko man ta. Tulo, balik ko sa pahimas. Dumi mo siya tara. Dong. Hello dong. Kalimut mo kay dahil ko na naman. Hello Julie. Wala ka may bago ko. Mana lang na. Bumana WhatsApp. Hello. This is yours. Ulitan mo rin mo. Pwede manawag di ay. Tawag ka ron. Bigada ka. Ulata ka. Ano ba yan? Pwede sa may tulak na. Hindi? Kaya mag-is ko talaga eh. Huwag ka dyan eh. Bilis ko ka dyan eh. Buok ba? Tumay ba? Tumay sa kay ko.
Kagiro. Mula may nabunggo sa imo, hindi ka mula ako. Hindi ka man eh. Dali, tagay ta, dali. Dali, tagay ta. Ako suka kwarta ni ay, dali, i-take out na naman ka, dali. I-take out na lang kami kanako. I-take out na lang kanako gani. Ta. Ako mo out di mo. Ako out di mo. Ako out di mo. Iat daw kaniya. Uy, iat daw kaniya. Iat daw kaniya. Madlo ko bae, madlo ko bae. Di Iat ako daw kaniya. madlo ko bae. Iat daw kaniya. Gagawa lang ang pagyaman ng bae. Ikaw kay, nasuko to akong amigo, amigo rin pa ako mo. Amigo pa. Tumog! Ko ano? Suko na sapin. Dili kay magas na sa idong. Ini pagtutug ko. Ay, ba ni? Sabihin man dito, dili mo bagas dong. For the first time in the world. Tara mo naman dito. Balik.
Asa pa yung daw? Bo. Isa ka ba? Tama ni kong balay ta. Wala ka pa yung friend. Ada, marmar wala. Marmar.